patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Maayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan ug kadangpan sa mga Bisaya. Sa ngalan ni Babin Alsaro, ako si Alan Domingo. Nga maghatod sa labing dako ug mga nagurang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas, ako si Luan Merondina. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Ubos na sa General Community Quarantine ang Dakbayan sa Sugbo. Apan nagpabiling ubos sa General Community Quarantine ang mga dakbayan sa Lapu-Lapu ug Mandaue ug ang mga lungsod sa Konsolasyon ug Minglanilla. Naglaom ang presidente nga mobalik na sa normal kung adunay bakuna nga moabot sa Disyembre. Si Chelo Valiena sa report. Opisyal nang gipahibaw ni Presidente Rodrigo Duterte atol sa tigom sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases kun IATF-EID ang kausaban sa quarantine status sa nagkalain-laing dakbayan ug lungsod sa nasud. Ang dakbayan sa Sugbo nga mao'y labing daghang kaso sa COVID-19 sa tibuok Pilipinas, gidowngrade na ngadto sa General Community Quarantine o GCQ gikan sa Modified Enhanced Community Quarantine. Lakip sa nagpabilin sa GCQ ang mga dakbayan sa Lapu-Lapu, Mandaue, Talisay ug ang mga lungsod sa Konsolasyon ug Minglanilla. Samtang ang ubang mga lungsod ug dakbayan sa lalawigan ubos na sa Modified General Community Quarantine o MGCQ. Awag sa presidente sa mga Pilipinhon nga padayong mag-amping og musubay kanunay sa health protocol. I promise you, by the grace of God, I hope by December we would be back to normal. Samtang malaumon ang presidente nga sa Disyembre moabot na ang mga bakuna nga gisaad sa nasod sa China. Apan iyang gitataw nga unahon niya sa pagbakuna ang mga kabus tungod kay ang mga adunahan makahimo man pagbayad niini. Ang kasundaluhan usab mao'y sangunan sa presidente sa bakuna aron kalikayan ang pasangil sa pamulitika. Nakas sa General Community Quarantine kayo para masurtin yung purgatorio ninyo. Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Ang hingpit nga pagkawagtang naunta sa pandemic ang pangamuyo sa Muslim community ning pagsaulog sa Eid al-Adha. Pagpasalamat ngadto kang Allah nga wa ni usa kanila dinhi Sugbo ang natakbuyan sa COVID. Si Luan Merondina sa report. 16 ka mga baka ug 45 ka mga kanding ang gihalad sa Muslim community sa Sudtungan Basak kaganihang buntag sa pagsaulog nila sa Eid al-Adha o Feast of Sacrifice. Matod ni Haji Nor Pancho, imam sa Darul Islam Mosque. May sponsor silang taga Malaysia, hinungdan nga nakapamalit sila og mga kanding ug baka bisan pa man sa nasinating krisis nunot sa pandemic. Gibahin-bahin nila ang mga karne aron maapuran ang matag pamilyang Muslim. Kay kung wala pa ni COVID pandemic na mas pinakadaghan pa ang gikuan. Kay mao ni sa obligasyon sa mga Muslim nga kailangan for the sacrifice na kailangan our brotherhood. Na bisan sa gamay na at least nga tanan na makatilaw na there's very happiness for our Muslim people.
Mato ni Haji Nor Pancho, sama sa kadaghanan, apektado kaayo ang ilang panginabuhian, sukad gipatuman ang stay-at-home protocol sa nasod. Pipila ka buwan na silang wa kapamasada, busa naglisod sila sa inadlaw-adlaw nga panginahanglan. Mapasalamaton hinuon sila kay way ni usa ka Muslim din sa Sugbo ang natakbuyan sa COVID-19. Ang mga Muslim, they are used the 5 times daily prayer na manghugas sa tiil, kamot, mata, ulo ug dunggan. 5 times daily prayer. So, mao nag required karon sa mga doktor nga cleanliness. So sa mga Muslim ni adto pang panahon nga gihimo sa mga Muslim nga cleanliness. So mao na mga Muslim nga way alcohol na way nakasakit. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Daw naibtan sa tunok ang mga malupyo sa dakbayan sa Sugbo sa pagpaubos na sa General Community Quarantine o GCQ gikan sa MECQ. Samtang Police Regional Office 7 moapilar sa IATF nga ipabilin gihapon ang mga sakop sa Special Action Force aron masigurong mabadlong ang mga mulapa sa quarantine protocol. Aniya ang report. Ang karinderya ni Judy Alison nagmingaw in town sulod na sa taas nga panahon tungod kay wa naman ang iya mga suki nunod sa istriktong protokol sa syudad. Maglisod usab sila sa paglihok-lihok ilabi na sa pagpangumpra alang sa ilang mga lutuonon. Apan nakaginhawa siya dihang ipahibaw sa presidente nga ipaubos na ang dakbayan sa Sugbo sa General Community Quarantine sugod og mga adlaw. Ingon usab nini ang ibati sa ubang mga Sugboanon nga nagsalig sa ilahang panginabuhi sa mga tao nga nahimo na nilang mga suki. Malipay na may sir. Oy, kay basin pa taon mo, uli-ulian. Dako ba mig-abang? So naglaong mo nga mas mo kusog-kusog ang halin. Oh, mas. Ha? O sa gilauman ninyo upas? Mas kusog-kusog tanghalin. First na kong giikuan na makakita na gigos akong mga anak ay dugay-dugay na gibingon nagkita. 1 month kapin, 2 months baka. Samtang gitinguha karon sa Police Regional Office 7 nga moapilar sa IATF nga magpabilin gihapon ang masakop sa Special Action Force o SAF sa syudad. Kini aron masiguro nga mamintinar gihapon ang higpit nga quarantine protocol. Ingon usab nini ang baruganan ni Mayor Edgardo Labella nga miawhag sa katawhan nga ipatigbabaw ang disiplina aron padayon nang makauswag ang syudad. Ipadayon gihapon ang border control ug ang quarantine pass matud sa mayor. Hinoon gikaragdang mapagawas og executive order ang mayor sa mga lagda nga ipatuman ubos sa GCQ. Daw naibdan og tunok ang mga mulupyo diri sa dakbayan sa Sugbo sa pagpaubos sa General Community Quarantine o GCQ sugod og mga adlaw hangtod na sa Agosto 15 sa dakbayan sa Sugbo. Apan pahimangno gihapon sa ato ang mga otoridad o sa atong kagamhanan kinahanglan nga magmatngon aron dili mokatap pagsamot ang coronavirus disease. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Ug mga adlaw gikatakdang moabot sa pantalan sa dakbayan sa Sugbo ang mga locally stranded individuals kon LSI gikan sa nagkalain-laing dapit sa nasod. Dili lang sila padung tanan sa Cebu City apan sa nagkalain-laing dapit sa lalawigan sa Sugbo. Busa gipangandaman karon sa IATF ang pag-abot nila aron siguradong mapatuman ang protocol. Suma ni Konsehal Joel Garganera, Deputy Chief Implementer sa IATF nga gikan sa barko, isakay sa mga bus ang mga LSI padung sa holding area diin sila iproseso sa dili patugutang makapauli sa ilang mga destinasyon. Ilahi og bus ang mga LSI sa lalawigan sa Sugbo ug ang dakbayan diin dunay 28 ka mga bus nga pasakyan sa mga LSI ngadto sa Malacañang sa Sugbo. We are deploying 10 coasters from the different barangays and then 6 coasters from the Cebu Ports Authority. Kani silang 16 kabo ang ilang ruta rani-ani ang sa sud sa pier, no? Ilang hakputon ang tanang mga pasahero for Cebu City and for Cebu Province. Sa kabaguhan sa quarantine status sa siyudad Sugbo, may kabaguhan na unya sa estado sa mga pagpadagan sa pampublikong sakyanan. Ang mga taxi drivers nga wa kasud sa siyudad mihangop nining kalambuan aron mas matabangan sa ilang paginabuhian. Adunay live report si Nico Serino. Nico. Yes, Lan, ining kabaguhan sa quarantine status sa Cebu City giatkan sab kining mahitabuon niya sa mga public transportation.
Dinhi sa barangay Subang Dako, Mandaue, dapit lang gyud sa boundary padung sa syudad sa Sugbo, taas ang linya sa mga taxi driver nga naghuwat sa ilang turno nga makakarga og pasahero. Wa na sila makabiyahe sa Cebu City sukad nga gipaubos ang syudad sa Enhanced Community Quarantine ug Modified Enhanced Community Quarantine. Makapamasahero sila sa dakbayan lang sa Mandaue ug Lapu-Lapu, ingon man Konsolasyon. Sa pagpaubos na unya sa Cebu City sa General Community Quarantine o GCQ sama sa Mandaue ug Lapu-Lapu, malaumon sila nga makabalik na sa syudad. Lahi ito nga way Cebu City. Ano man sir? Kay mura mag-ari ang among fishing ground diri ba sa Cebu City. Daghan kag matuyukan dito. Matud sa mga drivers, gipaubsan man kuno ang ilang inadlaw nga abang apan usahay makuwangan gihapon ang ilang kita. Kay di kaayo daghan ang mga pasahero. Ararang na yun sir. Kaya makasuot na Cebu City. Kung labi na kung nanay dunggo ang kuwan, hiling pier. Ang airport na murag mararang na. Si Zaldi naabtan namo nga nagkandusingot kaganiha padung sa pila sa mga taxis sa Subang Dako. Naglakaw siya uban ang iyang mga anak gikan sa Kasambagan padung sa Subang Dako aron makasakay lang. Lisod ay, lisod. Okay, mga kalisdanan yung muna sinatin sa Commute. Mag-taxi juga. Gawa sa taxi, kutob lang sab sa boundary sa Mandaue ang modern jeepneys ug mu-U-turn na sila kay di makasud sa Cebu City. Hayan, makabalik na sila sa syudad kung ma-GCQ na kini. Gipaabot pa lan ang guidelines nunot ning pagpaubos na sa GCQ sa Cebu City kabahin sa public transport apan daan ang gipahibaw sa DOTR sa LTFRB nga sa paghigayon ma-GCQ na ang syudad tugta na unya ang mga buses ug ubang matang sa public transport sama sa modern jeepney ingon man taxis sa dakbayan sa Sugbo. Lan. Salamat Nico Serino. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Atong tanahon ang akto sa pagkasikop ni PBMA Supreme Master Ruben Icleo Jr. nga kanhi kongrista o kanhi mayor sa lungsod sa San Jose sa Dinagat Island sa Surigao del Norte. Ang report ni Chelo Valiana. Wa na'y nahimo pa ang mga gasakay sa van dihang gibabagan sila sa mga sakop sa Regional Special Operations Group sa NCRPO sa Angeles, Pampanga gagahapon sa buntag. Ang pasahero, ang kanhi mayor o kongresista o giilang supreme leader sa Philippine Benevolent Missionaries Association kon PBMA nga si Ruben Icleo Jr. We have arrested the fugitive Ruben Icleo Jr., the head of the Philippine Benevolent Missionary Association based in Dinagat. He was arrested by the operatives of NCRPO. Sukad pa sa 2011, nagtago-tago si Icleo sa wa pa mahukmi nga sad-an ni atong 2012 sa pagpatay sa iyang asawang si Alona Bacolod Icleo ni atong 2002. Mas higpit ang ilang pagpangandam tungod sa dugoong pagkasikop ni Icleo ni atong 2002 sa iyang mansyon sa Dinagat Island sa Surigao del Norte. Misukol sa mga pulis ang mga armadong supporter ni Icleo. Milungtad sa pipila ka buwan ang gipahigayong surveillance kang Icleo sa wa pa masikop. Wa na hinuon mo sukol si Icleo nga padung unta sa golf course sa dayon niyang pagkadakop. Migamit pa og laingan si Icleo og nagpailang tag-iya sa usa ka recording studio. Dayag na ang pagkaidara ni Icleo dihang nahinabi sa mga tigbalita. Gihimakak man ni Icleo nga siya ang mipatay sa iyang asawa apan nalipay nga sa katapusang higayon mahuman na ang iyang pagtago-tago. Gani iyang gihangyo ang arresting team nga patyo na lang siya. I did not do it though. If you can ask yourself, you know very well kung sino yung paano yun. Paano mo kumit ang isang bagay na gustuhin mo. Pero kung ang gusto nyo, aminin ko na lang po. Pati yung siguro
Palagay ko ano aminin ko dun. So if you want me to admit it, why not? I was the one who killed her. I didn't, actually. Why not? Mato ni Ecleo, pinangita man siya sa balaod apan gawas nun siyang nakalihok-lihok sa dapit. Giangko ni Ecleo nga tiggamitan siya sa gidiling drugas, kaniadto apan karon dili na. Nakuha sa posisyon ni Ecleo ang golf set, usa ka 200,000 ka pesos, mga passbook, cellphone ug uban bang mga gamit. Gipaubos si Ecleo ug ang iyang driver sa physical ug medical check-up ug drug test. Matud sa PNP, makadawat ang agent sa 2 milyones pesos nga patong sa ulo ni Ecleo. Chelo Valiena, Balitang Bistak. Hingpit nang naangkon ang hustisya. Mao kini ang gipadayag sa usa sa miyembro sa pamilya ni Alona Bacolod Ecleo human madakpi sa otoridad si Ruben Ecleo Jr. ang konbiktado sa kamatayon siyang asawa nga si Alona. Ania ang report. Sa interview sa telepono ni Nino Bacolod ang igsuon ni Alona Bacolod Ecleo, gipadayag nini ang dakong pasalamat sa mga otoridad ug sa tanang mga tao nga misuporta sa ilang pamilya sa pagpangita og hustisya sa nahitabong pagpatay sa iyang maguwang. Human sa taas nga panahon na angko na nila ang hustisya nunod sa pagkasikop sa mismong bana sa iyang igsoon nga si kanhi Kongresista Ruben Ecleo. Alas 4:30 kagahapon sa kadlaw na sikop si Ecleo sa San Fernando, Pampanga. Totally na kanang justice na gid nakabot. So nakabot na jud ang hustisya, no? Pero okay, sa kadudo na kabot na mo hustisya tong decision sa court, pero karon totally jud kay nakuha naman siya na arrest naman jud siya. Okay, pero sa pagka-arrest niya gahapon, wa jud may maghuna-huna. Siguro panahon na jud ba God's time jud. Sumao ni ninyo nga tungod sa kataas na sa katuigan, nadawat na nila ang nahitabo ni Alona dungan sa pagpadayon sa ilang kinabuhi. Apan nagpabilin gihapon ang uwat sa panghitabo nga miamong sa mga kinabuhi ni atong gustong makakabot sa hustisya. Actually, daghan kay kong pasalamatan kay tungod aning kalambuan sa kaso karon. Okay. Gumikan aning kalambuan sa kung dili nila dili gid ni makabot namo. Number 1 sa attorneyong ko katong abogado namo na na-comment siya na nakalas dito yung kinabuhi tungod aning saktuha. Sa 24 milyones pesos nga compensatory damages, matod din ninyo nga dili importante ang kwarta basta nakabot na nila ang hustisya. Plano sa pamilyang Bacolod nga muduaw sa lubong ni Alona sa higayon nga maluag-luag na ang quarantine protocol. Samtang, gihangop usab sa Crusade Against Violence ang pagkasikop kang Ecleo. Si Alona Bacolod Ecleo napalgang patay sa barangay Kuro, lungsod sa Dalagit. Nakonbikto si Ecleo apan natugutan nga makapiyansa. Samtang nalutsan siya og warrant of arrest sa laing kaso nga graft sa Sandigan Bayan, dihang nagsilbi pa siyang mayor sa San Jose, Surigao del Norte. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Lungsod sa Konsolasyon, magpabiling ubos sa General Community Quarantine, gumikan sab sa mga nagkadaghang kaso sa COVID-19. Karong bag-o, mga food stall sa giingong iligal nga gipabarog sa Bukirang Barangay, gipahipos sa munisipyo. Ang report ni Nico Sereno. Human makadawat og report giinspeksyon sa kapulisan kini mga food stalls nga nahimutang sa Barangay Garing ug Panas, Konsolasyon. Nabantayan ang pagdagsa sa mga tao sa maong mga bukirang barangay labi na og mahapon. Ang uban magtambay ug mangaon sa food stalls. Matud sa mga opisyales, gawas nga walay permit ang maong mga stall nakadasig sab kini sa panagtapok sa mga tao. Kanang mga kanaragong mga kuan, ang uban mobile raw, why permit kaya naayon na silang permit sa barangay, wala kay mohatag kay una naara sila sa daan kanang mobabul ra ilang mga baligya padili sa daily. Matud sa mayor, nindot unta nga kasuruyan ang maong mga bukirang dapit apan wala gidasig karong panahon sa pandemya. Mao nga gimando sa legal office ang pagpasira sa mga stall. Isa pa man ganahan unta tang mabuhi ang atong mga kaigsuonan inaagi sa galingon nilang panginabuhi apan peligro nagbutang kini sa peligro sa uban, no? So ato na lang yung gisira. Sa labing wahing abiso gikan sa IATF, magpabilin sa General Community Quarantine ang Konsolasyon.
Kagahapon, napunan og 11 ka mga kaso ang lungsod ug musumada na sa 389 ang total confirmed cases. May 210 ka aktibong kaso ug 164 ka mga recoveries. Follow the rules na lang yung disiplina diha sa atong kaugalingon. So mo na akong hangyo sa atong mga katawan aron mag MGCQ na ta ug duol-duol na ta sa new normal. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kaso sa mga nakasakit o nasakit sa coronavirus sa tibuok kalibutan, mitungtong na sa 17.4 milyones. Kapin sa 89,000 nini na as Pilipinas. Kapin sa 16,000 usab ang ana sa Central Visayas ug dulan sa usa ka libo sa Eastern Visayas. Si Femery Dumabok sa report. Sa data worldwide kaganihang udto, may kapin na sa 17.4 milyon ang nasakit sa COVID-19. Dula na hinuon sa 11 milyon ang nangaayo. 5.8 milyon ini ang nagpabiling aktibo o kapin sa 600,000 ang nakalas. Sa Pilipinas, alas 5 kagahapon sa hapon nga data sa DOH, dula na sa 90,000 ang mga kasos sa COVID. 73% niini ang nangaayo na. 22,327 na lang ang aktibo o 1,983 ang natalang namatay. Samtang subay sa data sa DOH-7, kapina sa 16,000 ang nagpositibo sa Central Visayas. Dulaan sa 9,000 ang recoveries, 6,000 ang aktibo o 824 ang nakalas. Sa mga lugar sa Central Visayas, 1,711 ini ang naa sa Cebu Province, 103 sa Negros Oriental, 86 sa lalawigan sa Bohol o pabiling luwas sa COVID-19 ang lalawigan sa Siquijor. Dula na usab sa 9,000 ka mga kaso sa dakbayan sa Sugbo. 3,268 ini ang aktibo. Sa 1,927 COVID case sa Mandaue City, 1,271 ini ang aktibo pa. 1,815 sa Lapu-Lapu City ug 728 kanila ang pabiling aktibo. Sa Eastern Visayas, nadugangan og 57 ka mga kaso kagabi nga misumada na sa 920 ka COVID case. 253 lang hinuon niini ang aktibo, kay naayo na ang 664. Tulo ang namatay sa maong sakit sa rehiyon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Ubos pagihapon sa General Community Quarantine ang dakbayan sa Talisay. Pagpasabot sa mayor nga susama ra gihapon ang mga laka nga ilang himuon hangtod sa Agosto 16. Si Lian Singkulan sa report. Gipahibaw ni Mayor Samsam Gulyas, pinaagi sa iyang social media page, nga way kausaban ang ipatuman sa dakbayan subay sa pagpabili niini sa General Community Quarantine. Susama ra gihapon ang kahigpit sa mga laka nga ilang ipatuman sa mosunod nga 15 ka adlaw. Hinuon gibutyag sa mayor nga nangandam ng daan ang dakbayan kung unsa man ang desisyon sa IATF. During the announcement of the President, wala man na-mention. But when I read the IATF resolution, included yapon ang Talisay, Minglanilla, and Consolacion of the province of Cebu under GCQ, which we will accept, of course, and we will implement the same strict protocols. Lain-lain usab ang reaksyon sa pipila ka mga Talisaynon nga uban uyon apan ang uban naglaom unta nga ma-downgrade ang quarantine status nga GCQ ngadto na sa Modified General Community Quarantine. Maluag po ba kay tigot naman kayo sa dangkuan. Naramang ko na sa tao, ma'am, kung magkumpiyansa lang siya ba, hindi magmas, maglaglaag nga way tumong. Umarasan na ako. Para dili managhan ang atong cases sa COVID. O GCQ, ma'am. Samtang, matud usab sa hepe sa Talisay City Police nga kanunay silang andam sa higpit nga pagpatuman sa nagkalain-laing quarantine protocols. Magpabiling higpit ang pagbantay sa kapulisan sa quarantine control checkpoint. But as far as law enforcement is concerned, I would like to remind the people that the level of enforcement will not degrade.
Sa pagkakaroon, pabiling ana na lang sa 110 ang aktibong kaso sa dakbayan sa Talisay. 536 na ang nakarecover sa 723 nga total number of cases. 74 na usab ang mga mitaliwan. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Pesta. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Mga mag-uuma sa vegetable basket sa lalawigan sa Sugbo, di pangitaan og pamaagi sa Kapitolyo aron matumod ang ilang mga produkto aron dili usab mausik ang ilang mga utanon. Duha ka mga refrigerated van ang gimontar karon sa Cebu South Bus Terminal nga temporaryong gihimo nga bagsakan center sa mga utanon gikan sa kalungsuran. Aniya ang report. Mao kini ang containerized van nga anaa sa South Bus Terminal nga mao gisudlan sa mga leafy vegetable hangtod nga mahurot ang pagkahalin niini. Ilabi na kadto mga utanon nga wa pay mga buyer apan gikinahanglan ng ibaligya. Ang Kapitolyo ang mitabang sa pagdispose nini aron mahibalik sa mga mag-uuma ang ilang kita. Samtang gipadayag ni Roldan Sarahina, Provincial Agriculturist nga nakasinati karon og oversupply ang mga produktong agrikultura. Kaya apektado man ang mga hotels ug restaurant kaya mao'y sagad mangumpra ug binulto sa mga utanon. Ang gihimo ron sa probinsya, itabang gipunta doon natay duha ka kanang cold storage, containerized van diha atong nanato gibutang diha ang katong mga excess production nila. So kanotis mo. Kay kuan man na siya kanang controlled temperature man siya. Sa yun ini, mitiyabaw ang mga mag-uuma sa Mantalungon lungsod sa Dalaget tungod kay maglisod sila sa pagtumod silang mga abot nga sagad sa mga utanon malabay na lang. Gipasabot sa Provincial Agriculturist nga ipangitaan og pamaagi sa gamhanan sa lalawigan Sugbo nga maabagan ang mga mag-uuma sa nasinati nilang problema. Ang bagsakan center may pamaagi aron masiguro nga mabaligya ang mga abot sa mga mag-uuma. Gitumong usab kini aron mahilayo sila nga mataptan sa COVID-19 tungod kay dili naman sila kinahanglan nga motugbong dinhi sa dakbayan kay ang lalawigan mihikay naman sa mga pamaagi aron siguradong mabalik sa mga mag-uuma ang ilang kita. Natay sistema nga gi-adapt diri matag kargador nga mo pick up sa ilang utanon atong ginang gi-check pila ilang gikarga kinsa ilang deliveran para ma-check nato kung wa ba ginawa along the way. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Bisan kung gipabos na sa General Community Quarantine ang dakbayan sa Sugbo, pabiling higpitan ang border control nini padung sa probinsya sa Sugbo. Kinagiklaro ni Governor Gwen Garcia kay bisan GCQ ang Cebu City. Ang Cebu Province ang anaa sa Modified General Community Quarantine. Hinay-hinay nga pagpaluwag sa border control ang himon aron pagsiguro nga di mahitabo pag-usab sama sa nahitabo niadtong Hunyo diin nagsugod ang paspas nga pagsaka sa kaso sa probinsya. Usa sa gitan-aw ni Anto ang nanguli sa lalawigan gikan sa siyudad Sugbo. Sama na lang diha sa siyudad sa Talisay nga boundary diin diha lang gihapon sa Cebu South Coastal Road nga maoy bugtong agianan padung sa Talisay City samtang ubos pa ang dakbayan sa Sugbo sa GCQ. Ani ay konkretong tabang nga gitanyag ang mga sakop sa PCR sa Station 2 sa Lapu-Lapu City Police alang sa labing kabos. Ning higayuna dili lang mga pagkaon apan alang na sa disenteng kapuy-an sa biyudang inahan ug sa 5 niya ka mga anak. Ani ang report. Sulod na sa pipila ka tuig nga nagpuyo ni ining barong-barong sa sitio Bukid-Bukid, Barangay Pahak sa Emilita Cañete ug ang 5 niya ka mga anak. Naghandag na ang ilang panimay ug gitapakan na lang ang mga atop ug bungbong aron di mo to ang ilang higdaanan kun mubunok ang uwan. Kay nabiyuda naman siya, nag-inusara na lang si Emilita sa pagbuhi sa iya mga anak, pinaagi sa pagpamasura. Grabe yung mga pag-antos nga akong nasa sa gubangan. Say, ulay kaon. Pagkabiyuda na ko, kani siya. Suri-suri yung magdala-dalag plato.
wala maminilungag dire. Di, kwanta, nakarelate lang ko sa mga kaagi ba. Matod ni Emilita, gawas nga maglisod siya pagsusiner sa pang-adlaw-adlaw nilang konsumo. Namiligro usab nga mawad na sila og kapuy-an kay nabaligya na ang luna diin sila miskwat sulod na sa pipila ka tuig. Daghan man kung mga hinti ning yuta, ang katong isa ka hinti ngon nga hawa na diha Emilita, gubaan na imong balay kay magbinayranay nami. Imuhan na lang balay diha nagbuntaog. Sa kasaulugan sa Police Community Relations, nahuna-hunaan nila ni Police Corporal Desiree Hadol, Police Corporal Neldin Argalion ug kaubanan nga muhimo og linahing proyekto sa pag-abag sa labing kabus nga pamilya ubos sa jurisdiksyon sa Police Station 2. Usa sa mga beneficiary sa Kaplag Project sa Police Station 2 ang kamanghurang anak ni Emilita nga si Kailin ug nahuna-hunaan sa mga pulis nga ilang tabangan. Sige, nag-message si nanay sa ako, siya ma'am, kanang kumusta? Basta mangusta na siya, pasabot ana, kanang wala na sila. Ikuha naman na bisita mi. So, sige na bisita ma'am. Luid jud kay si nanay. So, amo na lang gikuan nga. Ato kan tukuran day, akong body, ato kan tukuran og balay ses. Nag-amot-amot sila si Police Corporal Hadol og Argalion ug kaubanan ug nagpatabang sa taga MRF alang sa mga materyales. Gikan sa pagpanday sa balay, ngadto sa pag-landscape ila kining gipangunayan. O ganiha, hingpit nang gi-turnover ang bagong panimay nga gipakapinan pa og mga grocery items ug bugas humay. Gipamatud-an sa mga sakop sa Station 2 nga ang mga pulis dili lang kutob sa law enforcement apan may dakong kasing-kasing usab sila alang sa mga nanginahanglan. Dako jud kog pasalamat sa Ginoo. Number 1 ang Ginoo gyud. Gihimo silang instrumento. Pasalamat po ko nila. Kay bisag udtong tutok ni agi na sila. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Wala pa mailhi nga matang sa isda ang napadpad sa baybayon sa barangay Mambahaw, Poblasyon, Maasin City. Ang dulan sa duha ka metro nga gitas-on sa isda baho na dihang napadpad sa baybayon kagahapon sa buntag. Dili pa ma-confirm sa city veterinarian nga si Ray Alinsob kun unsa nga matang sa species ang maong isda nga anaa sa decomposing stage. Mayong adlaw kini tong latest weather update karong adlaw Friday, July 31, 2020. Ang southwest monsoon or habagat ang padayon nakaapekto sa tibuok sa nasod. Ang atong weather condition until this weekend ang tibuok sa Visayas kasama na ang probinsya sa Cebu makasinatit ang panagsama panganuron ngadto na sa medyo madag-umo na kalangitan ug natay mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Samtang ang Occidental Mindoro ug sa Palawan makasinati sila madag-umo na kalangitan ug naay katag-katag na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa ato mga gi-issue ng mga rainfall ug thunderstorm advisories. Para sa kahimtang sa hangin ug sa kadagatan ang tibok sa Visayas makasinati ng kasarangan ngadto na sa kusog na hangin ug ang kadagatan kasarangan ngadto na sa pagkabaloron. Ang gitason sa balod moabot sa 1.2 to 2.8 metros. Samtang natay gi-issue na gale warning diri sa may western coast sa may Occidental Mindoro ug sa Palawan, ang gitason sa balod moabot sa 2.4 to 4.1 metros. Ang mga mananagat ug gagmay na sasakyang pandagat, abisohan mo na dili mo na mulawig ang mga dagkong barko maging alerto sa dagkong balod. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitahan atong mga official social media accounts, ang atong Twitter, Facebook, YouTube, official website sa www.bagong.pag-asa.dost.gov.ph. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa, Visayas. DOST maayong adlaw. Aduna na gimontar nga bike lanes nga nagsubay sa may N. Bacalso Avenue sa Dakbayan sa Talisay. Kaganiha gibutangan na sa mga trabahante og mga linya nga color blue ang kilid nga bahin sa karsada. Gani may pipila na ka mga bikers nga may pahimo sa maong bike lane bisan kun duna pay ubang mga dapit nga padayong gibutangan pa og marka. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na ang ana sa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Luan Merondina. Ug gikan namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibon Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita manungdanon kini sa inyong sa GMA Regional TV Balita nga Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Sa ngalan ni Bobby Nausaro, ako si Alan Domingo. Maayong hapon mga kapuso.